Salidang tatak Bisaya nga ubos sa direksyon sa Cebuanong filmmaker na piling Best Short Film sa Cinemalaya 2023. Atong ibida ang ilang kadaugan sa report ni Mark Reggie Abella. The award for Best Short Film goes to Sibuyas ni Perfecto by Januar Yap. Gidawat sa Cebuanong educator, manunuwat ug filmmaker nga si Januar Yap kinsa ang direktor sa Balanghay for Best Short Film ato sa Cinemalaya Awards Night 2023 ang Sibuyas ni Perfecto. Di lang ang mga hurado ang miuyon sa kadaugan, apan lakip na ang mga netizens kinsa midayig sa makatandog kasing-kasing nga salida. Saysay ni Januar nga tumong sa salidang Sibuyas ni Perfecto ang pagpukaw sa pait nga kamatuoran kabahin sa estado sa mga mag-uuma. Dugang niya nga namugna ang istorya ni ini sa panahon nga adunay krisis nga natin sa supply sa sibuyas. Wanted to create a relevant story, no, to respond to that news. So because we all know, no, I mean sayod man tang kining pagsaka sa presyo, very clearly wala man siya mo benefit you down to the farmers. Yes, other people are benefiting from it. So medyo unjust siya nga trading system. Usa sa mga nakaani o pagdayig ang pagdala sa karakter ni Perfecto ni Eddie De Lima. Dako kalipay nga makadayeg mo na mo sa among istorya, labi na sa among direktor si istorya. Masalamat sa kunya ug sa kamo mga Cebuano. Mapasigarbono sab si Web Villantes nga nahimo siyang kabahin sa kadaugan. Ako'y tig set up sa mga kamera o tig hipos sa mga kamera every adto may lain-lain na venue. Taliwa sa kalampusan nga ilang naangkon nang hinaot unta ang tibuok cast ug crew nga wala na ilaing perfecto pa ang motulo ang luha sa mataghiwa sa sibuyas, inay luha sa kalipay nga ilhon sila sa komunidad. Kauban si Clans Gabutin, Mark Reggie Abella. Balitang Bisdak.